si Bogart, ginaingon, ang pagsultis ko matuuran mo ay makahatag og kagaan sa imong dugan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Aba anak, nanas papa nimo. Di arang lang bakara ni Papa Bogart mo, oh. Salamat nak. Inita eh. Kuya. Nahibaw mi, maong ni Agi, andaman kasi mong anak ug labakara. Wow ha, salamat nak. Talikod Papa Bogart, bigay tapuhan ako imong likod. Sige, palihog ko ba? Okay pa. Hmm. Humana pa. Salamat na ka. Pinangga ko sa akong mga babae na. Natural. Sige naman, ihapon na ta. So di pa ta muhungit sa pagkaon, mga Diyo na ta. Aba, ikaw na lead sa prayer, ha? Okay. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Bless us, O Lord, and this thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Okay, mga una ta. Kalame. Dako di ka karon og sobra sa imong pagpamasahiro, Bogart. Kay nagpalit man gid ka ining inasal naman. Sakto-sakto lang guday, Sally. Gipula na magugo, pero gaba lang sa sige na tugsuwa o gisda ko. Kay ba mo si Papa Bogart, mga paborito na akong inasal manok. Di ba pa no? Natural, kay pinangga man ka na mo, Aba. I love you, Sally. I love you, Aba. I love you too, Papa Bogart. Kana lang sa karon ha, Ferdi. May bayranan pa mong ko sa eskwelahan sa kong anak. Kuha ka naman ni Bogart. Ilan sa nibi. Next time na lang, okay? Sige. Basta next time ha, dubliho na. Oo lagi. Oo lagi, Ferdi. Bogart. Tug na diha. Lam ng gabi, oh. Kisa ba nang gika-text ni mo? Si Ferdi, ni Desali. Ngano naman sa Das Ferdi? Ngayon na sa ligig tabang lagi. Sige lang. Halos kada doon na siya problema. Ikaw man dayon ang punayan niya og kuan. Text og tawag, pangayog tabang. Ay, sagbi na lang guday. Mas maayo nang kitay muhatag kaysa kitay hatagan. Nanawag siya. Mubangon ko. Hello, Ferdi. Nanawag ka man. Ano sa'yo problema, ha? Hello. Kabay. Di ako skina. Ingon ko din sa inyo. Kung di ka magsayin ako Gcash o sa klibo, bantay lang ka na ko. Oo, sa. Sige. Padaan din tigag Gcash nga 1K. Wata lang ko, ha? Sige, bye, ha? Okay? Sana, unsam taon na, Bogart, eh. Kaya magkabuang man dayon ka kung si Ferdi na mangayog tabang ni mo. Duda man lang ko niyong duhada. Kisa'y bayot ninyo. Ako? Isli, samutan ko ni mong karatol, eh, oy. Ay, nagsigig samuk-samuk na. Kaya emergency ni nga, masindan din ako sa Gcash si Ferdi. Sure mong duha, ha? Sobra naman ang inyong kasuod ni Ferdi, Bogart. Kakapoy. Human akong panglapa. Bogart? Oy! Desali! Uy! Ngano ka? Ha? Kaya nagisulob na ni mong akong sinina og
Nang lipstick ka pa. Ako anday, lingaw-lingaw ron nga ako aday. O sa lingaw-lingaw. Nag-make-up ka o nagsulob ka sa kung sinina. Lingaw-lingaw ra na. Nga hindi magamupalit og bino o beer bakas tindahan og imong imnon dinis ato aron ka malingaw. Papason lang nila ako eh. Bugart, Oh, nag-practice kag kabayot? ah, Kabayot to na ka? Bugart, kapoy ko day. tiyutang, usa lang ka raw. Ay, bisag tunga sa rahon pa na, di ko. Og mas sa gabiin na lang ha. Hmm? Bugart, uy, tubag ako ba? Tanahon lang, oy. Gago eh. Ugma ka lang, Ferdi. May kuyog siyang babae ganina da. Wa pag yung kutagdas buang. Murag wa makailan ako. Gago. Bay, Pipi, asa naman magkan-anan og paniudtos, Ferdi? Kanang bago nga kanan, bay. Naskron. Sa mingaan, Bay, Pipi, kay ako doon. Ha? Nga naman na bay, bugat. Animal siya. Mura lagwa makailan ako nga nakasugat mi gapon. May kuyog siyang babae. Unsa? Patay. Nagsilos. Naarang animal nga Ferdi ay. Nagsaw pa sila sa pagkaon. Ha, duulon ko sila. Ferdi! O ayaw kong ingnang ngawa ka makailan ako, ha? Ay! Ay, sagpa man! Ngang dili man ko mo! Hello, mo amoy labot! Ay, Animala ka? Gipangwartahan lang ko nimo, ha? Dali lang. Di na to ang nabuang Hoy! bayan ito. Hoy! Dali! Buang ay! Ferdi! Ferdi! Sa kadagang kasuruyan, anong dinhi mo ta sa zoo? Magkuha magod yung mga pictures sa mga animals pa para Huh? sa among project. Ay, naibaw po ko nga sa zoo ta manuro, may pag namasahero na lang ko, eh. Grabe naman sab ka, eh. Bisag Domingo mamasahiro ka. Ipaway sa nang imong lawas, oy, Bugart. Ay, may duha ka dagong bitin yung nakabuhi! Uy. Hala, may duha ka dagong bitin ko nung nga nakabuhi. Osa? Oy! Pabugay, magbantay pa na bitin sa imong luyo pa! Osa! Ay! Ay! Bitin! Ay! Bitin! Pabugay! Ayot man. Sali. Atubang ko na. Good na. Sa mga giganaan ko karon day. Sige na day. Bisag pila pa karaon day mo gusto day. Ay na. Ay, kung ilara, Bugart, mangingilad ka. Naudsam tao. Kaya nakalitan ako ato ganina. Oy. Oh, nakasinggit kog sama ato. Dali na day. Dali. Talikod na lang ka. Sige. Anaobti ka. Sas! Ay, nakog ilara, Bugart. Siya baya. Uy. Kanili. Buon ko ni. Sabi di, Buon ko ni ay, panty. nagrumansaha kay nahibawan ako nga mayang bungol ka. Mayang bungol ko taon. Husto na sa imong pagtunto na mo, Bogart. Nabasahan akong imong cellphone ang inyong text ni Ferdy. Bayot ka! Mikawas ra gyud ang kamatuoran. Bayot ka! Oh, ako na ako bayot ko. Dugay ni na ako gitago ninyo kay mauwaw ko nga inyong mahibawaan ang tinuod kong kolor. Green kong dugo,
Mao ni tinuod. Pasiluan lang ko niyo, day. Di lalim ni nga akong pagpakaako, day, oy. Lisod ang tago-tago, day. Busa aron mahuman na ning tanan ang konon nako. Yes, bayot ko, day. Bayot ko, Sally. Bayot ko. Niangkon ko sa akong anak ug asawa nga bayot ko. Ug naluoy sila nako, gila kong gidawat ug giatagan ko nilag pasaylo. Ug salamat sa second chance nga gihatag ka nako sa akong pamilya. Magtuma kasama ang kaagin ni Bugart din hining tulumanon. What's the style? Second chance is style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyosos Cabrera, dalit sa RMN Drama.